Dili kini usa ka eksena sa salida diin gipakita ang mga karaang tao dinhi sa Sugbo. Kini ang mga kabatanunan nga nisalmot sa ikaunom nga Kabataan, Kultura ug Kabilin kun KKK sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun RAFI. Sulob ang ilang mga Filipiniana costumes, gilibot sa mga estudyante sa University of San Carlos ang mga museum ug heritage site dinhi sa Sugbo. Wala makapugong kanila ang kusog nga pagbundak sa uwan. So, kanang kuan, lingaw siya, bisan gawan kay kanang enjoy kay na. The purpose of this event is really to educate the youth, to students, the importance of our culture and heritage. Ang KKK usa ka programa sa RAFI ubos sa Culture and Heritage nga may tumong nga mapaduol ang mga Sugboanong kabatanunan sa ilang kultura ug kabilin.